Okay, what's up mga mananap no? So nami karon diri sa boarding house sa akong classmate. Kana bitang barkada nimo nga na trauma na sa linog kay sige linog. Katong isang adlaw hapit to siya nakuyapan tungod sa iyang kaadlok. So natulog siya ron. Manimalos lang gud ko kay isa ka adlaw gibinuangan po kaning linog-linog. So natulog siya atong binuangan po tanaw na to kung sa reaction niya aning binuangan ba. Katilaw yun ron ato sa atoon. Doon natulog. Tama na. Siradaan natin. Boy. Ay, saba. Dia, tago lang dia. Tago dia. Atong pakuratan ni atong amigo nga natulog sa linog. Stang tulog gid ni nalay. Sa ato sa utang dire. Boy. Tibutang kamera. Uy, asa ka? Asa na ka nga may linog? Balik tulog ka, balik. Malos na boy.